Ligid sa tanker, napasok sa nabuak nga konkretong bahin sa septic tank. Sukad alas 12 sa tungang gabi. Nihatod kini sa paghuot sa trapiko kay udto na lang. Wa pa kini makairog sa nahimutangan ini. Ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, ang maong tanker, Alan, ang mato sa driver nga doon ay sud ng daan nga kapin sa 8,000 liters nga hugaw, samtang bugat ng daan mong sakyanan hinungdan nga bisan kung gitabangan kini og duha ka mga heavy equipment ganihang hangtod ganihang udto, wa gyud kini matarog. Misangpot kini sa paghuot sa trapiko kay halos miali na ang dakong tanker sa eskina padung sa Maghaway ug duol sa daan Natalio Bacalso sa habig sa Lawaan 3. Mato sa driver sa tanker nga nagpay parking siya sa daplin sa daan gabi ngaya sa usa ka pribadong kananan. Sa iyang pagbiya gibaking niya ang tanker apan sa kalit lang mitakilid na kini kay nahagbong ang ligid kay nahulpa ang usa ka bahin sa water waste tank sa kananan. Nagparking kami dito para sa sa BGMP kasi hindi naman makapasok doon. Ang gusto ng namin dito kayo magparking para yung maliit na truck akyat doon sa taas. Nipadala og truck og driver mechanic ang City Engineering Office aron mobira unta sa tanker apan wa makapiog sa kabugat ang payloader og forklift. Yung dunalay payloader nga mo lift aning kilid para nga mabira nako dito kay dili man siya makadagan kung dili man lift floating man. Dapat dunay kanang mga signage or kanang reminders or warning signs nga dili ta pwede diha ang mga heavy loads. Samtang alas 8 pasado gabi, usa ka delivery van sa mga tambal nga gikan sa syudad sa Toledo hapit mahagbong sa pangpang sa subidahon nga bahin sa barangay Manipis. Gilagwen dapit nga liko-liko ug may pangpang sa kilid sa daan nga dunay gilawmon nga dulan sa 100 feet. Mayo na lang nga nasangit kini sa mga kawayan ug sa nagyungyong nga kable. Matod pa sa aligasyon sa driver, while nagdulhog siya, unya subay sa anang nag-ikis-ikis nga mga daan, kalit lang kuno nga nigahi ang manubila, wala na kuno makalubag, wala na malubag ang manubila, hangtod nga nilahos siya. Bunog rang naangkon sa driver nga si Carlito Apaw ang truckboy niini. Napasaka raw sa bugbalik ang sakyanan alas 11 gabi, apan nabuak ang windshield niini. Ala ng delivery van na nakuha alas 11:30 gabi sa tabang sa heavy equipment sa mga nagtrabaho sa sitio Languyon. Samtang ang tanker alan ang nahabwa ko nakuha alas 13:30 na karong hapon, human kini gihabwaan og balig duha ka gagbayng tanker o gitabangan og upat ka mga heavy equipment. Alan? Daghang salamat, Femari Dumabok.